Sa Dios nagaingon, busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nyo buhi balaan o kinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ayaw kamo pagpahiuyon ng ining panahon na sa kalibutan kundi lios Panginoon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan aron ninyong masuta kung sa maayo o kinangpunon o hingpit ng kabubuton sa Dios. Ginoong Dios magpanalangin sa iyang mga pulong atong ibasa.